DPWH contractor responsable sa repair sa Panguil Bay Bridge. Governor Waminal gipasiguro nga matutukan dayon na mga isyu sa tulay. Ania ang report. Direktang ipahayag ni Misamis Occidental Governor Henry S. Waminal ngadto sa Department of Public Works and Highways kung DPWH ang kabahin sa nagpadayon nga mga isyu sa bagong nahuman nga Panguil Bay Bridge nga nagpasabot sa responsibilidad sa ahensya sa pagsiguro sa kaligon sa proyekto ug pagsunod sa mga standards sa construction niini. Kini atol sa bag-uhay pa lamang ipahigayon nga Regional Development Council kung RDC 10 Full Council Meeting sa Misamis Occidental. Ang meeting naghatag pagtagad sa kadaot sa asphalt pavement sa tulay. Nga sumala pa sa DPWH, resulta sa sobrang nga karga kung overloading sa mga truck nga miagi niini nga milapas sa 30-ton design capacity sa tulay ug epekto sa kusog kaayo nga ulan. Gipasabot ni Governor Waminal ang responsibilidad sa DPWH ug sa contractor niini ang Namkwang Kukdong Gumguang Joint Venture sa pagpugong sa negatibong mga issue kalabot sa tulay ug sa pagpatuman sa gikinahanglan ug dinalian nga mga repairs. Gipahayag ni Governor Waminal nga importanteng infrastructure project nga nagkonekta sa Misamis Occidental ug Llano del Norte ang Panguil Bay Bridge ug ang integridad niini dili angay makompromiso tungod lamang sa kakulangon sa pagpatuman sa mga lagda ug monitoring. Walay responsibilidad ang mga probinsya niini nga mga kakulangon. Apan kini tulubagon og responsibilidad sa DPWH o sa kontraktor sa proyekto. Gipasalig usab sa DPWH nga trabahoon kini pagka Disyembre 1 nga magikan sa Tangub City ngadto sa tubod ug ipatuman ang two-way traffic arrangement aron malikayan ang mga kalangan. Gidahom nga matrabaho ug makompleto galayon ang gihimo nga mga repairs. Gikumpirma usab ni DPWH 10 Concurrent Regional Director Lilibeth N. Aparecio nga obligado ang contractor sa pag-repair sa nadaot nga section sa tulay nga walay bayaran ang kagamhanan tungod kay ang completion certificate sa proyekto wala pa ma-issue. Gimando usab sa ahensya ang usa ka updated asphalt mix design ug waterproofing measures aron mapauswag ang kaligon sa tulay. Gipaklaro sa National Economic and Development Authority kung NEDA 10 Regional Director Myla Faye Aurora B. Carino ang kahinungdanon sa bukas ug way gikilingan nga pagmonitor sa Panguil Bay Bridge. Gibutyag niya nga regular nga nagmonitor ang Regional Project Monitoring Committee kung RPMC apan tungod sa mga reklamo kabahin sa kondisyon sa tulay o sa special investigative report ang paggahimuon. Sumala pa niya, lisod kun ang ahensya nga natahasan sa paghimo sa repair maurusab ang responsable sa pag-imbestiga. Mao nga aron masiguro ang transparency ug matutukan ug maaksyonan gayud ang mga issue ang RPMC sa pakigtambayayong sa DPWH-10 ang maghimo sa usa ka masusi nga evaluation. Kini nga pahayag sa NEDA, nagsiguro nga ang pampubliko nga infrastruktura nakakabot gayud sa taas nga kalidad samtang nagmentina sa integridad sa proseso sa pag-monitor niini nga proyekto. Ug aron natutukan ang issue sa overloading, giinstalar ang mga portable weighing scales sa masig katumoy sa tulay. Bisan pa man, ang kakulang sa pondo naglimite sa pagpatuman niini sulod sa 24 oras ug 7 ka adlaw sa matag semana. Rason, girekomenda ni Governor Waminal ang paghatag prioridad sa pagpahimutang sa usa ka permanente ug fully operational nga mga weight control stations aron malikayan ang dugang pang kadaot. Ang Panguil Bay Bridge usa ka flagship project nga nagkonekta sa Tangub City sa Misamis Occidental ug tubod sa Llano del Norte, usa ka yawing simbolo sa paglambo sa rehiyon. Ang sakto nga pagmentana ug pagsubay niini sa masukdanan sa kalidad importante alang sa paglambo sa ekonomiya ug kaayuhan sa Northern Mindanao. Gitapos ang RDC 10 Full Council Meeting uban sa hiniusa nga panawagan alang sa mas lig-on nga pagpatuman sa
anti-overloading regulations ug mas napauswag nga pagdumala sa DPWH aron mapanalipdan ang kaligon sa tulay nga mulungtad pa sa daghang mga katuigan. Gipasabot sab ni Governor Waminal nga bisan tuod bug-os ang suporta sa mga probinsya sa tumong sa Panguil Bay Bridge Project apan dili sila responsable sa mga kakulangon iniini. Hinuon angay nga manubag ang DPWH o ang contractor niini sa pagsiguro nga makaalagad sa katawhan ng PBB sa taas pa nga panahon. Ang aksyon sa DPWH o pagkonsidera sa mga rekomendasyon ni Governor Henry S. Waminal nagpakita sa usa ka seryosong pasalig alang sa kalig-on o pagkakasaligan sa Panguil Bay Bridge alang sa umaabot pang mga henerasyon sa daghan pang mga katuigan.